Hi guys, good afternoon. Now is 4:28 in sa hapon there is sa Saudi. There is sa Jeddah. So na ako'y hot water, ako'y lemon, na ako'y honey. Kay ako'y ubo og sipon, so I need to medicate myself. So at teaspoon of honey, 2 teaspoon of honey with hot water, then a 1/4 of lemon para dili asab siya kaayo aslo. So pinch it. Pwede sab siya daghanon, depende sa inyo ha. So na ako ato para ma-feel mo aslo. Kay pagaw kaay ko guys. Bibi! Minshif. Give me. Okay. Thank you. Banha kaya kong bata. So, kami radiri guys. Wala pa ilang mama, ang papa. Nag-travel pa. So, ako lang o ang children. So, na ako'y ubo og sipon. Dere sa ila guys, dili wala walay medisina dere pang ubo, pang sipon. Kung ubuhan ka og siponon, maura gid na siya imo ha, mag-tea lang pa, lemon tea. Munan sa kulan nimo siya honey para instead na sugar, honey na lang. Ang kutsa benefits ano. Imikasa. Samo ka ibata nako. So anak lang dili pareha sa ato sa Pinas pa dito og tambal sa sipon, tambal sa ubo. Diri ang anak ra. Herbal. So gapingot na sakit ako kung ano pero wa pa siya plima. Gusto na ko plima na. So yan ako itas ako ay mga sakit-sakit. So mo ni siya kung gihimong tea para ma-relieve ako ang kay ako ang tutunlan. Kanang kuan ba mga moms kanang pingot akong ilong sakit ako ang tutunlan. So gahapon ra ko gusto ani maghimo. Sayon ra man gud unta ini kaso wala ni limon na ngayo ko dito sa Pikas Balay. Tapos naglaag pod mi gahapon mga bata gi picnic. So karon pa ko naka imo ani kay paggabi imang gud magsakit ako ang tutunlan, di ko kay katulog, magsigig ubo-ubo. Init-init ang kuan ba? Init-init ang tubig para makuan nimo yan, mapil nimo ang akaaslong. Nga herbal benefit diri sa ila wala kay ng mga medisina ilarag yung nahibalaan yung medisina diri is paracetamol lang para sa ila na kasagaran sa ila diri is herbal maghimo ra kat isyahiran nimo lagaon sakitan kag tiyan maghaplas ka olive oil initon olive oil ano the rest wala na nga anak ra. So ako ing anak kaloy sa Dios mampod sa dugay nga panahon wala gid pud ko na hospital diri kaloy sa Dios. So herbal atang relieve na kanang mopilit mura bitong nay mopilit there's tutunlan nato nya dili maluwa mo na ngayo kog limon jud kay nahuddan mig limon kay wala man ka panggumpra grocery. So guys, mao na nag-herbal tea ko.